Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Gala, may adlaw, kini na usab ang 15-minute Bible Truth ni si Brother Joseph Mark A. Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapu-Lapu. Daghang salamat sa pag-tune in, daghang salamat sa oras ng bigahin aron maminaw na sab sa pulong sa Ginoo. No karong taknaa atong hisgutan ang mga pulong sa Ginoo. Kita sa Romans chapter number 5 and magsugod ta sa verse number 7. For scarcely for a righteous man will one die, yet peradventure for a good man some would even dare to die. And verse number 8, but God commendeth His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. No? Muna siya, Romans chapter 5, verses 7 and 8. So, atas tagamay sa John chapter 3, verse 16. John chapter 3, verse number 16. I'm sure familiar din ninyo, mga uminaw, no? Verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. No, so muna atong isgutan karon ang gugma sa Ginoo nato ng mga katawhan. No, naibaw ta nga sa mga kasimbahanan na pasundayag gyud pirmi kada Domingo nga Ginoo gugma, ang Ginoo mahigugmaon siya nga ihatag niya yung mga panginahanglan, mga anak mga butang, no? Every Sunday sa mga kasimbahanan, sa unsa nga simbahan, muna nila isulti, nagihigugma ka sa Ginoo, but wala gibukaton nila ng mga butanga. So ba mga kasimbahanan, wala na nila gitagad gibukaton, kung unsa nga klase nga gugma ang gihatag sa Ginoo diri nato. Kaya ang ingon nga, gigugma ka sa Ginoo, kaya gitagaan ka sa mga panginahanglan, giubanan ka niya kanunay, but dili siya ingon nga bugat ba? No, wala takibaw anong gigugma ta sa Ginoo. Wala takibaw kung unsa nga matang nga gugma ang gihatag sa Ginoo. No, wala kita medyo shallow pa atong understanding sa gugma unsa din ang gugma sa Ginoo. But ingon ng Bible na diri sa Romans chapter number 5, verse number 7, for scarcely for a righteous man will one die, yet peradventure for a good man some would even dare to die. No, ingon diri nga tagsara ang magpakamatay sa usa ka matarong nga tawo. No?
sa tuwang kinabuhi, dili siguro ta makaingon nga ako na lang mamatay para nimo kay imong gibayaran akong utang. No, dili ta kaingon ana. Siguro naiuban nga may ana, but ako for me personally dili na ako mabuhat. No, kung kani nga tao naayo siya nako, dili ko makaingon nga ako na lang mamatay para nimo. No, kay ako mang gibaliw kung galingon, dili maglisod tag ingon ana, maglisod tag baylo sa atong kinabuhi para sa uban nga matarong. How much more sa mga dautan, no? Muna nga gingon diri sa Romans chapter number 5 verse number 8, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Nga na, nga matang sa gugma, gipakita sa Ginoo. Grabe ka lalong, grabe ka nindot nga gugma, no? Dili lang kay day kay gitungod kay gitagbo atong panginahanglan, gubanan ta kanunay, gipakamatyan ta sa Ginoo. Wa na to ni gideserve, no? While we were yet sinners. Nakibaw jud ta nga ang Ginoo balaan. Giiskutan na sa mga kasimbahanan nga Ginoo balaan, ang Ginoo dili siya ganahan og dautan, dili siya ganahan og mga dili maayong buhat. No, dili siya ganahan og makasasala, labaw sa satanan. Kaya ang sala hugaw na siya atubangan, wa siya nahimuot anang sala. But gingon diri sa Bible, no, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners. So kag nakita pa makasasala, gipakamatyan ta ni Jesus Christ. Gipada sa Ginoo si Jesus Christ. Kita nato diri sa John chapter 3 and verse number 16. For God so loved the world. Grabe ng gugma. Kay kung apa to nahigo, kung gamay ra nga gugma, pili ra garo ingon nga for God loved the world. Pili ra man pa. Pili ra man nga for God loved the world. Pero ano na may so. For God so loved the world. Ganun na may anak. Kay grabe ang gugma nga yatag sa Ginoo diri nato. Wa ni nato gi-deserve, no? Makasasakot ta. Naman siguro yung bubuhat na itong maayo, but naay ka ng hidden agenda. Sa aliyo sa itong utok, bubuhat ng maayo para mabawsan ta, no? Nga na ito ang mindset mo na nga, ingon ang Ginoo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, which is Jesus Christ, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Grabe, ang gugma sa Ginoo, no? So muna nga, ang gugma sa Ginoo atong paghisgutan karon, number 1, God's love. Ang gugma sa Ginoo is unconditional. Walay pagpili, no? Kaya kung gipili, nagpinili-pili pa ang gugma sa Ginoo, kung iyang gipili ang mga dato, gamay ra ang maluwas, gamay ra ang makaadto sa langit, no? Gamay ra ang maka-eskapo sa impyerno. Gamay ra kayo sila, gamay ra ang mga dato kay sa kalibutan. Kaya kita kasagaran sa mga katawhan karon nag-struggle pinakaron sa pandemic. No, nag-struggle og palit og daily needs. Nag-struggle og kanang bayad sa abangan sila panimalay. Nag-struggle og bayad og bills. Daghan kayo og struggle ang mga katawhan karon tungod kay naglisod sa kwarta. However, ni mga tao nga dato kayo why struggle kay na sila pundo daghan kayo. How much more ang pait ani kay ang mga tao nga dili dato. No, daghan kay mga tao nga dili dato aning kalibutan na. Ya kung gipili pa si Ginoo ang mga dato ng mga tao, kamay ra sila maluwas. Kung mabayaran pa lang ang ticket pa daw sa langit, for example, bayaran og let's say 5 million, no, 5 million euros or pounds para bukat. Example, nga nang amount ang ibayad, gamay ra gid ang magadto sa langit kay naman, wa man tay 5 million euros or 5 million pounds para spare. Kung naamo siguro tayo na, ibayad na ito sa itong mga utang. No? So, gagmay rin dyan na makaadto sa langit. Kung gipili pa sa Ginoo nga pabayran niyang ticket sa langit. O kung ang Ginoo iyang gingon nga ang makaadto sa langit, ang mga buutan na, kamay rin sa makaadto. Or almost wala dyan makaadto. Kaya mga buutan na to. Nasa itong kasing-kasing palandaan, nakakita ang Ginoo, wala siya nimuot sa unsay-sud sa itong kasing-kasing. Kaya grabe ni pagkadautan. No? Grabe ni nga pagkadautan. So, really kita makaingon nga buutan kayo na ang tao. Kaya kung naalay something nga maka-trigger sa unsay naasa yung kasing-kasing, makita ang unsay tinuod na niya. So, kung nagpili pa ang Ginoo sa mga maayo nga mga tao, mga maadto sa langit, gamay ra kaayo ang malangit, o gamay ra sa makibaw, ang masayod nga pwede din malangit. But grabe kaayo ang gugma sa Ginoo nga gipada. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. No, ingon diri. And gingon sa diri sa chapter number 5 verse 8, commended His love toward us in that while we were yet sinners.
Iskan samtang makasasala pa ta. No, na mind you, dili ta ang pangayan pagkamatian sa Ginoo. Dili ta angay pa ulaan siyang dugo, dili ta angay ang tusa natong lansang nga nilusot siyang gamot, dili ta angay ang tusa natong corona sa tunok nga naa siyang ulo. Wala tay angay, dili ta angayan atong duha ka lansang diri sa iyang kwan, pagtusok siyang kilid, dili ta angayan sa latigong nga gikuan sa iyang likod buko-buko. Wala tay angay atong mga butanga. Pero iya tong giantos gigugma kaniya. Gigugma ko niya, gigugma kaniya. Muna gitagaan kaniya chance nga maminaw karon kung unsa nga klase nga gugma ang iyang gipakita. Nga sayon na kay niya gihatag ang iyang kaluwasan. No unsa man kaluwasan, brad? Ang kaluwasan sa tukalag. Dili na ta moadto pa sa impyerno. Dili na ta magantos pa sa kalayo sa impyerno. Muna ang kaluwasan ang iyang gihatag. Maguban ta niya dito sa kalangitan. No, grabe nga gugma. Grabe nga matang sa gugma sa Ginoo. Wala ni nato gi-deserve. Kung balik-balikon, wala ni nato gi-deserve. Grabe nga gugma. Grabe nga grasya sa Ginoo. No, ang gugma sa Ginoo unconditional. Walay pagpili. No? Kung unsa ka nga makasasala, wala niya kay kung iya pang gipili nga ang katurang mga buutan ang iyang pagkamatyan, okay ra man abaw. Pero iyang gibuhat nga iyang gipakamatyan ang tanan. Makasasala ka, dako kay kag sala, na priso or kanunsa nga mga klase gigugma kaniya. Muna maganahan siya nga maminaw ka karon para maghinulsol ka sa mga sala. Nya imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing kay gigugma kaniya. Di siya ganahan nga ikaw moadto sa impyerno. Di siya ganahan nga ikaw magantos dito hangtod sa kahangturan. Muna nga tagaan kaniya gigayon karon nga maminaw sa iyang pulong. No? Mao to siya naluluhan, unconditional. Walay pagpili ang gugma sa Ginoo. Grabe nga grasya. Muna nga pasalamat pa sa Ginoo nga dagaan pa tanyag panahon nga maminaw karon nagtuktok pa siya sa imong kasing-kasing sa everyday nga mata ang imong duha ka buok nga mga mata naginhawa pa ang imong ilong makastorya pa imong baba gitagaan kaniya gigayon nga maminaw sa pulong sa Ginoo nga imo siya nawaton sa imong kasing-kasing aron ka maluwas. Kaya maabot ang panahon ulahin na niya ang tanan. Dahil tungod gigugma kaniya ang iyang gugma sa imo naglabaw mo na gitagaan kaniya gigayon. Gigala karon nga naminaw ka ayo maabot sa imong pagsabot nga kinahanglan mo dawaton si Jesus Christ karon. Tungod siyang gugma tagaan pa kaniya gigayon. Tungod siyang gugma buhi pa ka karon. Kay kung wala pa kaniya gugma dugay na kaniya gipatay gipaantos to sa impyerno. Muna nga naa kay higayon karon nga maminaw. So mo to siya. God's love is number 1 unconditional and God's love is number 2 unending. Pwede pagkatapos ang gugma sa Ginoo. No? Mo kay ingon siya nga shall not perish, yun siya sa John chapter 3 verse 16, whosoever believeth in me shall not perish. Yun siya nga, not perish, so dili may impyerno, but shall have everlasting life. Muna, ikamatay na to, na kay Jesus Christ, ibang kasing-kasing, ikamatay na mo, sunod mo mata, naana ka dito sa langit, makikuban niya. Wala na niya giputol ang iyang saad nga losol kanya gikan sa impyerno, but iyang gipadayon nga makikuban siya nimo hangtod sa kahangturan kay gigugma siya nimo. Nahigugma siya nimo nga sa hangtod through all eternity ganan siya muspend sa iyang panahon uban ka. No? Muna ang klase nga gugma ang gihatag sa Ginoo. Ug grabe pud kaayo nga assurance ang gihatag sa Ginoo diri nato sa Romans chapter 8. Nga walay miskan unsa nga butang nga makapahimulag nato sa gugma nga gihatag sa Ginoong Hesus diri nato. Ingon siya diri sa verse Romans chapter number 8 and verse number 38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus. Wala na'y makapahimulag nato sa gugma sa Ginoong Hesus. No? Kung imo siyang dawaton karon, ya luwas na ka, wala na'y makaagaw nimo sa kamot sa Ginoo. No? Safe na ka sa kamot sa Ginoo and secured pa jud ang imong future. Secured naman, supplied pa jud. No? Dili lang kay supplied sa material ng mga butang, but sa tanan ng mga butang. No? Kay gano makapalit ditag supply sa kalipay. Dili ta kapalit og supply sa kalipay. Makapalit ditag supply sa kalinaw.
sa pagkakontento sa mga butang nga naa nato dili ta makapalit anak na aron na package ni Jesus Christ kung imo siyang dawaton. Grabe an ending. Ingon siya, I will be with you until the end of the world. And after the end of the world, na dito sa langit, uban gyapon siya nato. Ingana ta niya gigikay kay gugma. Ingana nga iyang gugma naglabaw sa tuwang kinabuhi, no? Muna nga gitagaan tag higayon karon nga maminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw sa unsa nga matang nga gugma ang iyang gihatag nato. Yun siya nga dawata, muna gipasayon niya ang kaluwasan. O niya pabayri. Wala niya gi-require og kanang mga pasubok, wala niya gi-require og pa-member sa simbahan, wa siya na pa-member, wa siya nag-ingon nga maluwas ka kung magpabaptize ka, but iyang ingon basta mutuo lang ka. Ingon diri sa Bible, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, not of works, lest any man should boast. Dili sa imo ang pagbuhat, ikaw magapaghambog. No, kikining tanan iya ni sa Ginoo. Ingon sila nga, you contributed nothing to your salvation except the sin that made it necessary. Kung kay makasasala ka, ipakamatyan ka sa Ginoo. Kaya naihigma siya nimo. Muna muna atong lesson karon kay about sa gugma sa Ginoo. Because the world needs love. You and I need love. And walay lain nga nindot sa gugma ito makita, kundi ang gugma sa Ginoo. Gugma sa Ginoo nga nagapahinumdum na itong kanunay, no? Nga ikaw wala pa kay Jesus Christ mong kasing-kasing karon damata siya. Dili pa ulahi ang tanan, samtang buhit pa ta, samtang naghinhawa pa ta, dili pa ulahi ang tanan. Muna nga nag-awhag ninyo karon every single day, every single week sa tuwa 15-minute Bible truth nga dawata sa Jesus Christ. Mintras na apatay higayon kay gihugma kaniya. Kay ang iyang gugma nimo naglabaw sa tanan nga naglabaw. So mora to ato ang lesson karon mga higala. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang salamat sa inyong pag-tune in sa ato ang programa nga 15-minute Bible truth. Diyos magapanalangin ninyo kanunay. Daghang salamat. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kung ikaw na panalanginan o ikaw na kaangkon sa kaluwasan, imong gidawat si Ginoong Hesus nga imong manluluwas, pahibaw kami. Pwede ka nga mo text ani nga numero nga naa karon sa imong atubangan, o pwede ka mo email namo ug malipay mi mo tabang kanimo ug mugiya kanimo diha sa kamatuoran sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus ug makabaton ka higala sa kabag-uhan sa kinabuhi. Ug kini si Pastor Mark ug daghang salamat, maayong adlaw nimo.